Ngayong adlaw mga kaidol. Oh, happy Halloween kanatong tanan no. So kumusta mong tanan diya mga kaidol? So ang uban diya karon no busy kaayo og kuan adto sa minteryo kay managkot sa lubong. So ako mga kaidol ug mapakupuhon mo adto sa minteryo kay managkot no. So diri sa probinsya mga kaidol kasagaran diri sa dos maoy ting dagkot diri pero sa mga syudad murag karong adlaw no pizza uno maoy kasagaran ipangdagkot nila mudagsa ang mga tao no sa mga samang. Oh. So kumusta mo diya mga kaidol? Ang uban busy pod ron kaayo no pagluto-luto sa mga sudan or unsa pa diha nga ipangluto. Mao na mga kaidol. Pero may gani mga kaidol kay ato ang panahon karon atong weather is okay ra gyud kaayo no way ulan. Pero matod pa sa pag-asa mga kaidol, karong adlaw pizza uno ug hantod ugma pizza dos. So makasinati ta og fair weather no. Kasarangan nga panahon matod pa sa pag-asa. Pero sa ubang lugar mga kaidol, makasinati sila og mga pag-uwan adala kana sa mga localized thunderstorm. Oh. Pero adunay panahon nga moinit usab no, mao na nga kung adto mo og minteryo, dili gyud nato kalimtan ang mga magdagyot tag tubig, payong o pandong kay init ang panahon nato mga kaidol. Nya adunay panahon usab nga muuwan. So mao ra to mga kaidol. Daghang salamat o happy kalag-kalag.